nagpasalamat sa Ginoo nga kanang nagaan mo niya og kanang taas na kinabuhi niya kanang wala sa tuwi kanang wala jud ko gipamati nga naa sa akong lawas niya kanang salamat pud kaayo sa akong mama ug papa nga buutan nga bangga jud ko nila maayo kay ako ra man isa nga bugtong anak nga babae dayon ginawagwangan pa jud niya kanang salamat jud kaayo ma pa sa inyong pagsuporta nako nga naa jud mi kaminti sa akong hiliran maskin sa ang ako ang hangyo ninyo kamay nga patabang ko ani naa jud mo perminti sa akong kilid sa inyong pagpaningkamot salamat kaayo unya labi na sa akong kuan ula la yaya jupi o yaya salamat jud kaayo ninyo ya la nga kanang kuan gasuporta gyud sa ako maskin gamay nga hangyo kanang mo sa ako unya kanang sa inyong pagsuporta nga kuan walay katapusan nga inyong pagsuporta salamat kaayo ug sa akong lolo nga lig-on kayo lo lig-on lang jud lo laban lang jud unya salamat kayo lo kay kuan imong mga tambag kay nakuan jud nako like na-adapt nako ang imong mga kuan imong mga tambag salamat jud kaayo ninyo sa akong mga family salamat jud kaayo kini si Shanley Panunse usani sa upat na ko ka anak siya mo ay kinamagwangan nga nag-inusarang babay o ipanganak ni nako siya sa balay sa akong mama sa Tangasan alas 2:30 sa kadlaw ni adtong Agosto 30, 2007 unya nagkailam sa iyang papa through text dayon nagpasalamat ako sa Ginoo nga naay usa ka babay nga naabot sa among kinabuhi ni Junel nga way kakulian sa iyahang panglawas dahil Shanley hinaot unta nga kaning among pagsalig kanimo dili lang nimo intawon pakyason o hinaot unta nga magmalampusong ka sa imong pag-eskwela para lang sa inyuhang umaabot sad nga pamilya hinaot unta nga imusan tabangan ang imong mga igsoon kung makalampos mong gani ka sa imuhang course nga gikuha o salamat sad nga kanang wa sa jud taong ka magpabadlong namo o nagtinarong ka salamat happy birthday Shanley I love you Day, Shanley, happy birthday. Ako message mo day, pagtarong nag-eskwela kay huwag ko lang kabilin taon nimo kay ako technician ra ko pero akong gipaningkamutan yun nga mabuhay mo sa tinarong sa pagpaningkamot. Akong message mo day, paningkamot lang yun sa imong eskwela kay anda ra gyud mo support nimo sila lola nimo, sila yaya nimo Jusel ug si yaya Juby nimo mo support sad sila yoyo Jupil nimo. Basta kay ang tanan namong paningkamot og imo asag yung baslan sa paningkamot sa imong pag-eskwela. Tiwasa gyud imong pag-eskwela day mao ra gyud ay ikahatag na kumbugtong nimo nga malampuson ang imong pag-eskwela. Tarong gyud.